No, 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 no. Kalaya. Yan, ayaw ko bunala yan ha. Wala po kasaan mo yan. Ay, 120 ra ba na? 120. Round kalima. Oh, Levi, straight ha. Oh, itong gula. 3, 4, 1, 2, 3. Oy, klaro yan ni, oy. Ako naigo. Nag-ana ko dito. Ako naigo. Yung betul ka agay wag isa. Why, no. Oh, 150 na. 20 ako. Oy, 160 guys. 160 kay bento naman kamay. Ako. Bila. 160. Oy, dito. Atras mo! Hoy, mga bata. Ay, balik na bata yung isa. Lain kayo kay Timo mo. Ay, bali na, patay. Wait, dagan ang itlog. Napo. Wala. 1, 2, 3, go! Stop! Wow! Apit anda. Tindagan ang itlog. Apit kayo bitaw. Apit to. Ay, ito doon. Ah, gotro tawad. Piste jaw. Asa mo mga bata kamo? Paglingkod dito no. Video ah. Dadalan ka ako pala. Oh, la. Oh, 200. Okay, ikaw eh. Kaya naman guys, hintay po daron. Patay ang apel ko no. Uno. Dos. Tres. Wala yung bola. Larga. Sige. Besitos. Ala, tres na. La. Tres. Ah, kita. Hindagan. Video. Himbalen ng Igon na to. Dili na ano na yung magulo sa. Ulag na say. Ay, nara. Nara mga bata.
Sun si Midjan na din. Mo, fireworks ba ron? Ayo tuh eh. Patay. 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 Apit. Egong ero. Rumbo na dapita. Murag kuso ang sogre ana dapit. Oh. Adjust mana. Oh, 20 ako, 20 ako. 120. 120, 120 oh. 20 ako, 20. Oh, 120, 120. Kana! Kana! Ulali! Ulali! Tao na to dito itlog. Dua itlog bisa. Doble to, doble daw to, doble daw.